Gikan demi sa trabaho today, unya karon pa ulit na mi unya mahapit mi diri sa Ronjon Surf Shop para mangita lagi aning beach chair. Ngita jud ko aning tami baha mga brand kay gusto ko ay ko atong mag-relax ang kay ka sa beach bang makahigda-higda ug ginagmay Nakita ra namo pero dili man gud ni siya mao nga akong gitan-aw nya bugat man pud ay siya. Nya kani pong Ronjon nga brand gaan ra pud siya kaso di ko ganahan siyang color gusto ko atong kanang beachy tropical. So bisag unsa nilang gini ilang mga baligya diri about sa mga surfing, mga inana mga items so dagan kay bisag unsa na lang jud. So pinakadako ni siya nga surf shop in the world. Kada man higid mi diri kay busy jud kay siya dagan good ga bakasyon pud diri niya summer baya samot na. Nya kaning ilahang surf shop nahimo na pud ni siyang destination kay mao lagi world's largest surf shop man. Try lang pud ta aning kalo unya unsa man ang ngayan pud ko ani. Bitaw ako mga anak gikapoy na daw sila sakit na daw lang tiil kay gikapoy gyud na sa beach gahapon. Let's go Adeline. My legs are hurting. Let's go. I know that you once made this. Yeah, I did one. Mangulit na lang jud mi nice ba diri magtanong-tanong sa mga dresses bitaw kani mga O'Neill ay nga na banguro na pagbasa ng nga brand tapos kay mga Roxy bitaw mga nice kay sila mga dresses nila kay pretty kay cute kastan na pero mahal pud kayo kay dili man siya usually ga sale diri marag full price magadi mong bayaran. Anyways, maura to karon og salamat jud kay sa inyong pagtanaw nya wala pa mo ka subscribe diha palihog na pugog subscribe para madugangan pud akong subscribers.